Hello everyone, this is Lloydy. In this video, mag-isgot ko about current, voltage, and resistance, and also Ohm's law. Sige, nanta magdugay, sugdan na nato ni. Unsa yung idea sa word nga electricity? Kung mayngon tag electricity, ang definition ani is the flow of charge. Kung hisgot ta regarding charge, nani siya duha ka type na atay positive o negative charge. Ang atoang positive charge kani carried ni sa proton, o ang atoang negative charge carried ni by electrons. Mo nang sa electricity, ang nag-exist niya ang kaning negatively charged nga gitawag na to og electrons. And kung gusto ka nga continuously flowing ang imuhang electrons o ang imuhang electricity, therefore mogamit kita og mga conductive material. Unsa may pasabotan ng conductive material? Mga material nga less iyahang resistance. For example, natay material like silver, copper, o aluminum. Pero daghan pa yung mga material nga pwede natong himuong agianan sa electricity. Karon unsa ka ang mga pipila ka application of electricity? Naghatag na to ni og kahayag sa gabii. Actually daghan yung application ang electricity, pero dili na nato nahisgutan tanan diri. Pero overall ang electricity nakatabang yun nga muhayahay ang kinabuhi sa mga tao. Ang sunod na tong hisgutan mo ang about sa voltage, current, o resistance. Unsa kay kalainan aning tulo? Kung maghisgot tag voltage, it is the pressure from an electrical circuit's power source that pushes charged electrons through a conducting loop. Kanina yung voltage, ang iyang purpose, kung ato siyang ikumpara sa tubig, mura din siya og pressure. Nga ang iyang purpose mo ang pag-push or pagduot sa imuhang current. In order nga ang current muhimo sa iyang main nga work unsa man na. Example, pagpasiga sa suga, pag-on sa mga appliances, paghatag og kinabuhi sa atong mga gadgets. Mo na ang purpose ni voltage. Siya ang mutuklod o magpadaga ni current. Next, how about si current? Si current, rate at which electrons flow past a point in a complete electrical circuit. Mo ni si current. Ang iyahang goal ni current is mo flow siya into a complete electrical circuit o sa mga conductive material aron mahimo yang main purpose nga ato nang gisgutan ganina sa paghisgot nato kang voltage. Usahay gitawag ni siya og electrical charge. Si resistance, from the word resist, mo ni siya ang maningkamot nga mupugong kang current. Kung sa another topic ni siya sa engineering, si resistance ato ning ipakasama ni frictional force. Unsa may ang definition? Measure of the opposition to current flow in an electrical circuit. Opposition. Ang yang goal is pugngan na dili maka-flow si current. Mo ni ang difference between voltage, current, and resistance. Karon atong isgutan kung unsa ang mga unit aning tulo. Makita nato diri sa table natay quantity, symbol, unit of measurement, and unit abbreviation. For current, na siya symbol nga capital I. Ang unit of measurement niya is ampere. Kanang ampere gikan na ni Andre Marie Ampere. Dayon ang iyang abbreviation is capital A. Next is voltage. Ang iyang symbol nga ginagamit is E or V. Ang iyang unit of measurement is volt. Kanang volt gikan na sa apelyido ni Alessandro Volta. Dayon ang iyang unit of abbreviation is capital V. Next is resistance. Ang iyang symbol is R.
Ang iyang unit of measurement is ohm, gikan na sa apelyido ni George Simon Ohm, ug ang iyahang unit abbreviation is the Greek alphabet omega. This one. Karon ato na pong hisgutan unsay relationship aning tulo, voltage, current ug resistance. Ang tubag ana naa sa next nga topic nga atong hisgutan, morning Ohm's law. Unsa may pasabot aning Ohm's law? Ang Ohm's law is a formula used to calculate the relationship between voltage, current, and resistance in an electrical circuit. Ang main equation ni Ohm's law is this one. Voltage equals current times resistance, VIR. Kung maghimo ta og triangle, this one, na kay VIR, by this equation, pwede nimo makuha pod si current nga I o si resistance nga R. Unsa may mga equation, mo ni siya. Kung atong kwaon si current, we have voltage over resistance. Kung ato pong kwaon si resistance, we have voltage over current. Kung inyong namatikdan, si voltage is directly proportional to current and resistance. Unsa may pasabot anang directly proportional? Nagpasabot kung dako si voltage, dako pud ang value ni current o ni resistance. Pero inyong matikdan ang relationship between ni current o ni resistance sa inyong nakita nga duha ka equation is inversely proportional. Kung kang voltage with respect sa relationship to current and resistance naa siya'y directly proportional, ang relationship po di ay ni current o ni resistance is inversely proportional. Unsay pasabot anang inversely proportional? Nagpasabot kung dako si current, gamay si resistance. Kung mudako si resistance, nagpasabot mo gamay si current. Sa ato nang na-discuss kanina, in order nga continuous ang flow sa imuhang current, mugamit gyud ka og mga material nga good conductor. So therefore, ay mong buhaton para mudako si current, you have to reduce the resistance. Unsa kang paagi nga mugamay si resistance? Ato nang hisgutan sunod. Of course, there exists many different ways to reduce the resistance. Unsa man nato na paghimo? Using a thicker wire. Pasabot kung atong padak-on ang iyang cross section area. Padak-on nato ang wire, mudako pud ato ang current. Kung dako ato ang current, therefore na-reduce ang ato ang resistance. Next, lowering the temperature or even changing the material. Mag-usab ta og material. Kay na may mga material nga grabe ka dako ay lahang conductivity. For example, naatay silver, naatay copper, napud tay aluminum. Pero ang pangutana karon, unsa nga material ang gigamit sa ato ang mga electrical wires? Unsa ka nga material? This one, unsa ni nga material? The common material for electrical wire is copper and aluminum. These are not the best conductors. Ngano makaingon man ta nga these are not the best conductors? Ang rason, napamanggi mga material nga mas nindot pa gyud og conductivity kaysa ilaha. Usa na ang silver. Pero unsa may rason nganong kani man ang kasagarang ginagamit? Una, abundant. Ug ikaduha, barato. Kay kung for example sa mga wire karon ang gamiton silver, unsa may mahitabo? Una, ang silver is dili kayo abundant. Ikaduha, expensive. So kay mahalon man na siyang material, kawatunon pud siya. Next, dirita sa unit analysis para sa Ohm's law. Pag mayong tag volt, ang iyang equation is energy, it's either gain or loss over charge. That is E over, ang unit sa charge is coulomb,
that is equals to energy man, we know that work and energy, they have the same equation, which is force times distance. So we have Newton meter over coulomb. Kung maingon po tag ampere, equals na siya equation nga charge per unit time. Kay charge man, we have coulomb over second equals C over S. Next, we have ohm for resistance. Again, volt for voltage, ampere for current, and ohm for resistance. You have energy times time over the squared of your charge. So we have E times second over C squared equals Newton meter ka energy man ni force times distance times second over C squared. Mao ni ato ang hinumduman bahin sa unit analysis ni voltage, ni current ug ni resistance. Kung atong gamiton ang main equation sa Ohm's law, we have V equals current times resistance or V equals IR. Mo na ni siya. Unsa may unit ni I, coulomb o charge over second, kang R is Newton meter or imong energy times second over C squared. Take note nganong na Newton meter over C naman lang na or energy over charge, kay we can cancel time, this one, and we can cancel also the charge. Therefore, ang mabilin Newton meter over charge. Karon na human na ta og discuss regarding voltage, current, resistance, and Ohm's law. In my next video, mag-solve ko mga problems related sa Ohm's law. Thank you and see you in my next video.